Hello mga kamags Indians TV, welcome back. Kumusta mga karitim? Karon atong pag-reaction na po ng usang cover bali sa France Rhythm nga mao ang Breathless bali sa The Course. Nindot po nga kanta po niya. Kuan ba? Kuan ko ani makadumdum ko ani sa atong 90s. 90s ba ni siya? 90s lagi. Maka-anak ko. Nindot po ni kayo siya. Nindot nga kantaha. So, atong tanawon karon kung unsa po ang ilang pag-cover bali ani o unsa ang ilang version o unsa ang ilang pag-areglo ani sa mga instrument kini ubay-ubay po ni kay nakakita ko sa live concert ani sa YouTube bali nga sa original bali nakita ko ani nga grabe kadaghan man kay nag-instrument ka ilang gamit pero ato mong tanawon kung unsa po ang ilang pag-areglo kay upat ra ba ni sila tanawon gyud nato. Okay, sige. Sa mga bag-o diha nga nakakita sa atong channel karon nya mas matingamo nga atong putol-putulon kita kay reaction video man atong gituyo na kay para maghatag tag reaction o opinion o insight bali sa kada part nga atong kuanan putlon bali kay diha ta mo comment o unsay atong ika-react atong part bali nga atong giputol. Kay lisod mo gugay kung ato pang ikuan sa katapusan nga basta makalimtan pang uban gali o manang ato nang iputol-putol. So iwas punta sa copyright pud bali. No, bisag ato naging iputol-putol ba copyright pa manggalit sa uban nga part bali. Okay? Sige. Di na ta magdugay, wa naman tay laing gihuwat. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Gabi ka para normal ra sa ila no. Madalas sila nag-jam ra gid ba? Sa katulang pag-intro karon atong nadungog nga nagikalahian sa original pod kay bali ang sa original ato is kuan violin bali o violin o gitara, then ang diri ilang gigamit bali kulangan man li sila wa may mugamit sa kuan wa may mugamit sa violin bali nila maning keyboard na lang ang kuan ni si Char bali ang nagkuan sa keyboard bali kay sabay man bali ni sila padayon sa ta. Okay. Tawa ra. Wapo kayong baga drums ni Dodso. Ay grabe yung pag-improve na ni Dodge po karon sa atong nakita dito sa likod bali na si Dodge nag drums nga grabe kanindot kay maron murag kuan gyud mayo nang kuan yo pagka pamunol sa drums bali nga mayo na mo kuan sa bagsakan gali. Grabe ka kun kayo. Paspas gud may paspas guning kanta. Nindot kay pod. Okay. Until I get another loving feeling. Make me long for your kiss. Go on, yeah.
kasaila katong sa chorus bali nga part bali ang kuan sa instrument gid bali ato. Dapat ang keyboard kuan lahi og tingog ka-char, lahi ang tingog bali kay murag gikan sa primero maura gyapon ang tingog sa keyboard bali. Kay lagi wa man lagi sila violin bali. O kuan kanang silo ba na? O silo nga kuan. Murag dako nga violin gyapon ba wa man sila ingon ana. O sa keyboard ra gyapon iyang gikuan pero kung buto na naon lahi ra gid ang tingog sa keyboard sa original ug sa kuan. Kay katong sa original murag naagid pitoy lahi kuan po ba? Murag kuan gyud kay di man pareho gud ani nga isa ra man gud bali ang madungog nato kay violin ra bali. Ang tingog sa keyboard wala na hinuon sa katong masundog sa original pero ila man ang version bali o sa ila man ang mga ariglo bali nga pagkakuan. So bahin po sa paggitara okay kayo kuha ka ni Char ang kuan mga skill bali o iskala sa kuan mga notes bali sa pangtapoy niya ana sa gitara kuha kayo o paren sa ta. Have is here and now. I'm happy just to have you. You're all the love I need to have. It's like a dream, although I'm not asleep. I never want to wake up. Don't lose it, don't leave it. So go on, come on, leave me breathless. Kay sa original magud nato at naman goy usa ka rhythm aw gitara god may magdala sa rhythm bali din ang isa may mag-lead bali mo nang murag atong paminawon karon murag nay kulang pero nay gamay nga kulang pero tungod kay ila man lagi ng ariglo man bali makuha na to pero nindot gyapon paminawon pero sa ako lang na matikdan ba nga lagi kulang sa usa ka instrument kay kung napay isa ka rhythm bali diha isa ka gitarista bali nga mag-rhythm din ang si Chin may mag-adlib o na may kanang mga gagmay nga mga pagkakuan sa gitara gali o namang good bro naikulang gamay ba nga kuan isa ka tingog. Until I get now there's love in feeling. Make me long for your kiss. Go on, yeah. Oh, adlib na diha ha. Okay. Kadto nga part sa adlib ni Chin Bali, igilahi gyapon niya. Unta na naman siya na naman unta na siya bag-o nga glass slider bali. Ang sa original magud glass slider ang gigamit tanan ni. Pero iya wa niya gigamit para mapalahi bali o lahi pa nga ariglo bali nila kay kung kuan gyud rhythm o adlib bali maga ang nag-adlib mo ang magamit ato sa glass slider bali mo to'y maggamit maunta gamito ni Chin pero murag makuwangan magudang usa lagi katingog lagi nga kuan sa ilang instrument bali mao nang wa mag-rhythm good o bali ang nagdala na lang bali og sa kuan bass og ang keyboard o na mapugoy kaugalingog gyud dapat duha gali day katingog ang nagkulang bali kay dapat ang keyboard na iyang kaugalingon na tingog ra pero gi pangitaag pamaagi ni Char bali nga yun ana ra nga kuan pod nga ilang pag-ariglo ingon ana ra nga tingog pero sa original ato lahi ang tingog sa keyboard ug lahi pod ang tingog sa dapat na apoy violin o di ba isa na pod isa to din sa gitara isa ka rhythm og mag-adlib bali si Chin bali ang mag-adlib din apoy unta na mag-rhythm pero ilang gipangitaan gyapon pamagi ingon ani nindot ka mong paminawon na duha ka tingog nga akong gipangita manggod. From you I cannot hide.
Okay. I've lost my will to try. Can't hide it, can't fight it. So go on, go on. Come on, leave me breathless. Let me teach me until I can deny this love in breathing. Make me long for your kiss. Go. Ilagang gihimuan og ilaging kaugalingon nga version mo lew kaugalingon nga na yung mga ariglo gid nila nga kon gud nga dili nila pagkasundog kun para atong niagi nga ilang gi cover ba itong usa ka kanta nila atong last nilang upload copyright good na copyright po na part nga copyright sa chin ato tungod sa nakuha gud niya ang iyang pagkagitara gud sa pag-adlib ato motong na copyright balita motong atong niagi pasensya na mo ato tong pang mute ang kuan kay para mawa ang copyright pero sayang kayo nga itong video pod gihapon ba kay kuan man good copyright tong kinasundog kay ni Chin so karon iyang gihatag lain nga ariglo sa gitara na pod kay basta mag-copyright na pod kay I'm sure copyright pod to siguro sila. Go on, come on, leave me breathless. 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 Go on. Wapo kayo. Well, thank you so much. Na maayo gid sila mga cover gid. Kita ang nila pa maaging ariglo. O subscribe mo silang channel ha, Franz Rhythm. God bless everyone. Okay, ato na pong nadungog ang usa ka upload bali sa kuan sa Franz Rhythm bali nga cover sa The Course bali o di ilang akong na paminawan karon og nakita nga bahin sa mga arigluhan sa ilang mga instrument o sa music bali nila. Grabe gid maayo gid sila mo himo gid kaugalingon nila kay sa pagsugod pa lang ganiha sa intro pa lang sa kanta bali nga ilang gikuan nagikalahian pero makakanta pero sa ilang pag-intro ganiha nay kulang bali sa akong paminaw bali ba o akong paminaw nay kulang bali pero dili gid ingin ato sa original lang intro gid bali nay ilang kaugalingon lagi sunod dapat ang sa intro ana is ang violin o gitara bali magsabay o bali murag adli bali magsabay bali sila sa pagtugtog din karon nakuwangan bali kay ang keyboard mo igihimo og violin bali nila ani nga part ani nga kantaha bali kay namang gid sa katong sa original kay namagipoy kaugalingon nga tingog gud ang keyboard bali ato nila bali tulo ang sa instrument bali ato madungog ato sa kuan sa original bali ang keyboard violin ang lead guitar bali o nay rhythm o wa man sila rhythm nababoy rhythm sa ilang gitara anang kuwangan gid bali ang kuan akong pagdungog bali ato ba o nakulangan bali pero okay ra gyapon gimahimuan gid nila kaugalingon po nga ariglo bali nga mo pare-pareha gid dito sa kuan gid sa original bali on upat ra gud sila samantalang sa original ani grabe kadaghan kay mag awed og instrument nay keyboard nay violin nay duha ka gitara rhythm o nay mag-lead then unsa pa kan sa drums o 5 ka buhok ang instrument na gigamit so pero samantalang sa ila kulang nga nadaan kay upat ra sila bis ra so ay rhythm so ay nagbayolin duha ang kulang galid ay di ba marang makaingon ko nga maayo gid sila mo kuan nga adol lang ilang pag-cover bali ato sa original bali pero di po nila kuan kay maka-copyright po na para atong niagi lagi na-copyright kay tungod ki sundog maginitsin gud ang
pag adlib yun ato kato nga part yun sa pag adlib dito gid ko nakapiright ko kung kay na-detect gid ni YouTube gid ang kapariha gid tingog nga to sa original gid, di ba? Oo. Magkaingon ko nga kuan kini nga ban grabe ka maayo gid sila mo cover gid. Maayo mo himog ang mga ariglo o kaugalingon nila nga mga version, di ba? Oo. O ganiha po datong nakita nga to sa kuan sa pag drums ni Dodge, grabe nakatigog. Grabe bagsakan paspas ni nga pagka drums bali. Pero maayo nga pagbagsakan, mga bagsakan bali ni Dodge bali. O kuha gid kayo tan-aw ra siya siyang mga ate, tan-aw ra siyang tatay bali o sa iyang papa. Tan-aw. Timing gid kayo pagbagsakan gyud. Paka gud ang drums gud, di ba? Atong nakita ganiha. So bahin po sa kuan, bahin sa kang Char bali nga pagkakanta. Hinoon lahi mga ang kuan kay namagi lahi man sa original bali nga tingog pero ang Char po na po yung iya pong kaugalingon po nga kuan. Kaugalingon nga rendition bali ani nga kanta ba. Sa iyang pagkakanta kay lahi man gid og tingog po sila. Pero igikon po ang gap ni Char. O sa pag-keyboard po, okay kayo. Naka-keyboard so nakakanta. Di ba? O, nindot gid kayo. Maayo gid sila mag-cover gid. Wala ko masulti gid ani. Daghan pa. Pero daghan ni resulti ba? Pero pagkakuan mo gud daga. Ako lang gikuan ba kay ang akong gi-expect nga nay murag kuan sa kuan ba pero kuangan ang bali instrument nga kuan pero atong paminaw parehar sa tingog sa original bali ang ilong nga instrument bali pero daghan gi kulang duha bali ka instrument ang nagkulang bali sa ila ang violin ug ang kuan isa ka rhythm bali sa gitara iguan na galito ni Chin bali nga mo rhythm pa siya mo adlib ba gyud di ba oo ato mga kuan akong nagtanaw ko kang Chin grabe ka daghan kay nga kuan ba iyang pag daganan sa iyong kamot bali nga mupari-pariha lang og tingog sa original ba ni di ba o grabe gi master kayo na sige hindi na ta magdugay o sa mga bag-o diha nga nakita sa tong channel karon nya pa ka naka-subscribe nya ganahan ka subscribe na i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod na video nga atong i-upload i-like na lang po para i-recommend ni YouTube sa mga tao nga pakita ni okay. Paki-follow na po sa akong Facebook nasa description ang link bali. Kung gusto mo dito mo tanaw, i-click lang to ninyo. Okay. Sige, di na ta magdugay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Ini si Inchans TV. Proud Bisaya. Peace out.